Hello guys, nami karon guys dinhi sa dagat. Kauban na mo ang amo ang baby. Enjoy siya guys oh. Enjoy siya sa balod. Kauban na yung mami guys. Malinga yung taon guys ang bata tanaw sa balod. Hello Gia. Agoy. Kabalo mo guys, kini among baby, ganaha gyud siya tubig guys. Hindi pa nakain siya kung makita og tubig, no? Maglukso-lukso ni guys. Nakuha siyang stone. Nakuha siyang stone, oh. Last stone. Nakuha siyang bato. Nakaani sila karon guys, nakaani mi karon din kay tungod kay ang iyang mami guys, iyang restless ang mami karon. Nindot kayo ko ang guys, nindot kayo ang sa ni dagat. Walay kuan. Dili kayo balod no. Nindot ang panahon karon. Umong tanaon. Linaw ang dagat. Wala nga naligo mi guys kay tagsara mi kaligo og dagat. Tungod sa kabisi guys. Ang dagat daw makapawala daw sa pamaol. Kung nakay pamaol sa imong lawas, makapawala siya. So init na. Pwede mo adto siya sa unahan gamay? Ha? Ano sa gamay? Init ba? Ikaw dala. Ikaw dala. Oh. Ikaw dala, Dad. Oo. Ano sila, Lola? Wala pa man. Sinara dito. Ha? Dito mo ganda Silindot sa dagat guys. Eh. Dad. Alam kayo mag-salom-salom din. Pwede na tayo dito sa bangka ba para dili init. Pwede na dito Ha? para dili init ba sa dito sa bangka.